Makatarunganon ba nga makapanunod ang anak sa sala sa iyang amahan? Dili. Pero sa diskusyon nato karon, oo. Giangkon ni Ferdinand Marcos Jr. ang bahandi sa iyang amahan nga adunay questionabling gigikanan. Apan iya kining giangkon uban sa iyang pamilya ug gani giangkon nga ilaha kini ug nga ila kini nga napanunod. Bisan pa sa questionabling gigikanan sa bahandi, si BBM maoy gihimong tagdumala sa mga kabtangan sa nitaliwan nga amahan. Gipaningil o gipahamtang pa sa gobyerno ang buhis sa katigayunan o estate tax. Apan dayag nilang gibaliwala ang ilang obligasyon isip Pilipino, ang pagbayad sa hustong buwis. Si Bongbong Marcos, uban sa iyang inahan ug mga igsuon, niangkon pa sa korte og 685 milyones dolyares gikan sa Swiss bank accounts nga nampamatud-an nga sekretong gihimo ni Ferdinand ug Imelda Marcos ug dili na kini malalis. Nag-abli sila og mga account ug didto gideposito ang kwarta ubos sa laing pangalan. Ang mga manununod ni Ferdinand Marcos miingon nga kini kabahin sa iyang kabilin ug sila miingon nga sila maoy angay na makapanunod niini. Apan gibabagan kini sa Korte Suprema ug niingon nga bisan kini gipangalan kanila ug wala nay laing nag-angkon niini. Apan kini usa ka kinawat nga bahandi tungod kay kini nakuha nga sobra sa legal nga kita sa kanhi presidente. Mao nga kini kinahanglan nga maadto sa gobyerno. Apan gisupak ni Bongbong Marcos ang gobyerno bahin niini ug niingon nga ilaha kining kabilin. Sa pagkakaron, libuan ka mga kaso ang giatubang sa mga Marcos. Bisan daghan ang napildi tungod sa teknikalidad, mas daghan gihapon ang nadaog sa gobyerno. Apan ang problema mao ang ilang dayag nga pagsuway sa desisyon sa mga korte. Usa na niini ang issue sa estate tax o buhis sa katigayunan. Matod sa kanhing mahistrado, kung adunay laing Ferdinand Marcos nga mobalik sa gahom, dili siya mosugo sa iyang kaugalingon sa pagbayad sa mga buwis. Dili gayud niya kana buhaton. Walay kasaligan nga pag-uswag niini nga butang sa panahon sa iyang paglingkod kung siya mahimong presidente. Walay kinutuban ang kinawat nga bahandi ug hangtod sa katapusan pwede kini makuha sa katawhan. Bisan kung siya mahimong presidente karon, ug sa katapusan sa iyang termino, mahimo nato gihapon nga balikon kana sa paggukod. Apan ang estate tax, buhis sa katigayunan, adunay limitasyon nga 5 ka tuig. Pero 6 ka tuig ang iyang termino. Dili lang niya ipadala ang kasulatan sa demanda ug mahuman ra ang limitasyon. Apan ang problema kay dili niya ipadala ang maong sulat sa iyang kaugalingon. 203 bilyones ang mawala sa panudlanan kay dili niya ipahamtang ang balaod batok sa iyang kaugalingon. Sa laktod nga pagkasulti, ipalabay lang nila ang mga katuigan ug dili na kini mabalik sa panudlanan. Dili na kini magamit para sa benepisyo sa katawhang Pilipino nga ang tighimong desisyon matag eleksyon. Ang mga paningkamot sa PCGG o Presidential Commission on Good Governance nga milungtad sa pipila ka dekada kay mawalay bili kung ugaling makadaog si Ferdinand Marcos Jr. Matod ni Carpio, sayon ra sa mga Marcos ang pagmando kung makabalik sila sa Malacañang. Siya midugang. Sa akong huna-huna, iyang tangtangon ang PCGG. Ug ang problema, kay ang mga record mawala pod. Busa sa pag-abot sa sunod nga administrasyon, wala na ang mga talaan. Unsaon man pagmatuod nga kinawat ang ilang mga bahandi. Aduna sila'y 6 ka tuig sa paghilabot sa mga record. Ug mao kana ang problema. Problema sab ang mga dokumento ug mga pamahayag tungod kay mga matay na ang mga saksi. Importante kaayo sila. Sa panahon nga kining mga tawhana mamatay ug mawala ang mga orihinal nga mga dokumento, wala na. Mao kana ang nahitabo sa daghang mga kaso karon. Bahin sa pagkawat o ill-gotten, tinuod ang pasidaan ni Primitivo Mijares ni adtong 1976 sa iyang libro
nga the conjugal dictatorship of Ferdinand and Imelda Marcos. Matod ni Mijares, maglisod sa pagmatuod sa sistematikong pagpangawat sa panudlanan ug kahinguhaan sa nasod tungod sa teknikalidad sa balaod ug sa polisiya sa mga dokumentong ebidensya. Dugang ni Carpio nga daghang kaso ang napildi sa estado tungod sa kakuwang sa orihinal nga mga dokumento. Mga Xerox lang nga mga kopya ang gisumite ni ini ngadto sa korte. Maoy hinungdan sa pagkawalay bili ni ini sumala sa legal nga mga sumbanan ug polisiya. Gawa sa mga dokumento kontra usab ang panahon tungod kay anam-anam na nga nangamatay ang mga nakasaksi ni ining maong pagpangawat. Bisan tuod ang ilang depensa gibase sa legal nga mga sumbanan, kini dili uyon sa moral nga mga sumbanan. Ang mga kinawat nga kabtangan nga formal ug legal nga gibalik sa gobyerno kay sayon lang nga makawat nila pag-usab. Ang executive branch o sangang ehekutibo nga gipanguluhan sa presidente mao ang tigpatuman sa balaod. Gihimong pananglitan ni Carpio ang kaso sa PLDT o Philippine Long Distance Telephone Company. Ingon siya, si Imelda Marcos niingon sa record atubangan sa mga tigbalita nga ilang bawion ang tanang nawala sa ilaha apil na kadtong wala gibalik sa ilang mga batos o gitugyan sa gobyerno. Kay bawion nilang tanan. Dili nila kini mahimo kay sila wala sa gahom. Kung makabalik sila, unsaon nila kini pagbawi? Pananglitan sa kaso sa PLDT shares nga nabawi na sa gobyerno ug nabaligya na. Dili na nila makwestiyon ang desisyon sa korte kay kini pinal na. Apan adunay daghang mga paagi. Daghan ang gikinahanglan sa PLDT gikan sa gobyerno sama sa mga permit o prangkisa. Apan pwede kining ipahunong sa executive branch sa gobyerno nga gipangunahan sa presidente. Pwede nilang lisod-lisuron sila sa pagkuha og mga permit o prangkisa ug tagaan sila og dakong problema. Bisan kung aprubahan sa Kongreso ang ilang prangkisa, pwede kining babagan sa presidente. Daghang paagi aron mabawi kini nga dili moadto sa Korte Suprema tungod kay pinal na kini. Kung makabalik si Ferdinand Marcos Jr., isip presidente, ug makabalik ang iyang pamilya sa Malacañang, mabawi na usab nila ang gahom nga maoy makabalik sa ngilad nga kasinatian sa atong nasod.